Kapuha, oy! Atras! Gwapo kay kundulaan! Remote control! Muatras abante, bay! Usog kayo mo dagan! Mahal siguro kayo ni ba? Haya-haya, gyud na ako, oy! Girigaluan ko ni kuya og remote control, bay! Pandato-dato, pag yun! Atong ni Agi kay putil-putil! Karon kay remote control na pod! Datuan na gyud na mo, oy! Ana man na basta palangga ang manghod! Pip, pip, pip. Dam dabi. Mura kong driver sa dump truck, bay. Kana nagtrabaho sa kalsada. Gwapuha sa akong dulaan, oy. Daghan jud kay maibog ani, bay. Pila kay palit ni mama ani, no? Nindot jud kay ang gift sa ako, aba. Oh? Naalagi mga amigas diri ron. Mapisat man gid ba? Kay dagko man kay nigligid. Ay, muadto sa day ko sa unahan, bay. Basig na ay mga bata. Paibog-ibugon ako sila sa akong bago nga remote control. Dato-dato, na ako remote control. Wow kaayo. Bidaw be, naaman jud mga bata diri abay. Paibugon ako sila. Muadto na ko be. Uy, naagyo di ay bata bay. Lah, naabot sa tarak-tarak bay. Bidaw be, duulo na ako para magdula-dula me. Be, banggaan ako na yan tarak-tarak be. Bugga! Igo! Hoy, anong imo man ang gibanggaan? Wala mang good ba? Makigdula ra mang good ko nimo. Tag! Da! Lingawan yoy! Sige rag kabanggaan yang tarak-tarak bay. Hoy, ayaw ba kay maguba ni ako ah? Magubag yun na imong tarak-tarak ron. Kay pang pobre manggod na. Dato-dato manggod niya ako agad. Hawa diri be, nagpasuya ra man kaani imo ha. Siyempre, mahal bayan niya akong tarak-tarak no. Tanawan niya ako remote control ron. Di ba mo balik di sa kuha? Gwapo kaayo. Oh, ning uli sa tagiya. Wala kaingon ani no, nga remote. Pangit maguna imuha ka dump truck. Sige lang, at least na ay tarak-tarak. Tapos makahakot-hakot pug balas. Oo, wala kaingon ani, remote. Kusog pa jud kay mo dagan imuha pangit. Pangit. Palaaway kay ka ha. Bantay mo sunod ka na ko. Tanawa, nasuya lagi siya sa ako ang remote control bay. Sundan ako to siya biug asa to siya moadto. Pipip! Pipip! Tuara ang hambugira oh. Nagsali kay dato sila. Asa na kaya to siya bay? Hoy bata! Asa man ka magdula-dula paganita? Oh, gipangita na pug ko niya. Magdula daw may bisag ihadyo kong hambugan ano yan dulaan. Okay ra man pud niya akong dulaan god. At least na ay dulaan, bahalag walay remote. Asa kaya tong bata bay nagtago-tago gid siguro to ba? Naulo to siya sa iyang dulaan. Kay ako gwapo man, iyaha kay pangit. Oh, hambog kaayo. Bantay lang karon. Kuhaon man ako na ron. Oh, atras abante. Kagwapa gid ako ang remote control oy. Bidaw be, tistingan ako kung unsay gyud top speed ane. Bang! Hala! Asa niya to ako remote control? Hala! Asa ako remote control? Dili na gyud mabalik. Ha? Kani, kay ni Dool. Sa ako nga na gyud ni. Madunggan ko. Iopsan ako ni Be. Di na ko niya masundan. Kaya di naman mo andar. Ala! Asa naman yun ako remote control ba? May pawala na ako tong top speed Nawala na inoon ako remote control bago pa baya kayo to! Hoy! Na ako'y bagong dulaan, oh! Ito! Nga! Ako man ang dulaan, God! Imuha mo din eh. Pandara daw ba? Mandar ba? Ha? Diri lagi mo tuyo kang ligid! Oh, di ba dili? Alangan, ako man eh. Ha? Ako lagi na! Nawala ba ako remote control? Police! Ha?
Pulis-pulis dito imo ha? Sige daw, iyon daw. Testing daw na to ne. Sige daw be, ug mudagan ba gyud? Og mudagan, ako ang yun ha. Bantay lang yung ka. Sige, ug mudagan, imuha ni. Sige daw. Daan ko palagi. Ako ang yun ang remote control. Hilabtanon yung kayo ka ba? Ay, imuha day ni.